Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Wala ko ako'y kusog. Ginoo ko. Maluoy ka ni Miles. Rina, Miles, niya sinang tansyan o si Dudut o kauban na si Greg yung apyo. Si Tito Greggy? Unsa? Ni alaki ka, Tito Greggy. O de Miles, niya ko kay Bidua o mangumusta nimo. Kung saan ay imong kahimdang. Oh, ayaw paghilak. ayoko paghilak day. Masamot yun ang imong sakit. Unsa ba de sultis, Dr. Corina? Unsa may sakit ni Miles? Kuan matan siyang wa pa'y kumpirmasyon gikan sa doktor kung unsa gyud ning sakit ni Miles. Pero tungod sa mga signs nga nakita niya ni Miles, nagduda siya nga dengue fever kini. Ano? Uy, ginoo ko. Dinggi? Oo niya, na laboratory na ne. Oh, ma. Ug ang resulta lang ang gipaabot. Ay, ni as isyot Ishot! Kuren, ipatawag ko lukas doktor ingon sa nasi guwapan. Aha. Pagtarong isyot. Wala ko maghiwi ng tasyan. Naisip day. Tingalig na ang result sa laboratory ko rin. Bitaw, ato ako rin na. Aron may bawaan dayon na tugon sa gyud ning sakit ni Miles. Uban na taga ko rin Uy, Ishot, palihog uban niko kay basin may kinahanglang ipapalit ang doktor. way bliba na Kuren. Okay, let's go! Matan siyang ipaminaw ko ni Miles, ha? Ay, ako rin na. Tana, Ishot. Sus, ginoo ko. Unsa? Diyos ko. Dengue ang sakit ni Miles, doktor. Mauna, ma'am, kay niao sa laboratory results sa imong anak, low kayo ang iyang platelet count o naapagani usay infection ng iyang dugo. Doktor, maluoy ka. Tambali ang akong anak. Oh, yes, ma'am. Maunay among katungdanan. Buhato na to ang tanan na rumamaayo siya. Giduo ko. May giandam kong resita nga akong ipapalit ninyo, ha? Niya. Salamat, Dok. Palitan na. Kay gikinahanglan ng atong madapat dayon sa imong anak. Ishot, si Miles. Nahadlok kong nabalaka ko. Usang taong kay. Hadlok pa. Niya na hinuoy pratambal ni Miles. Hadlok hinong ka. Relax na good. Saan ko Hindi ni madaog relax, Ishot. Labi na nga, gamay na lang ng kwarta nga sobra sa ibong alahas kag giprinda. Sa kabaya ko rin, oy. Anong siguro na ako? Ang importante nga na ay mapalit ka tambal sa Miles. Ato ta nang anong butikahaw. Diha. May da kay kumpleto na dito. Pero Ishot, makaigo ka ning kwarta, ha? Basig mahal ning mga tambala. Ha? Ang katong di makaigo, oy. Kaigo nila. Pila may nabili niya? 1,200 na lang ni. Diyos. Ang ako lang kung muabot og 1,000 kapin ang mabayad nato inig tambal nga palitunon. Asa man tag-ipon, no? Ay, ano tayo po, no? Ay, sa problema ako man ni Moy. Pila na pagpangibot. Unsa? Bitaw, eh. Ganyo ka sa puti.
kay buto tato. Unsa Ako- isyot? Unsa? Kuan ko rin ba? Akong giingon nga, anha lang ko sa gawas buti ka mga wat, ha? Kay pugnaw kay nang irkon ng duhak bukoy. Muro ko si tugnaw. Isuway una kog kwenta tingali anang naa sa resita day. Usa-usa lang sa tingali kay tan-aw na kog makaigub ang akong kwarta nga akong gida. Sige ma'am, imong number oh. Salamat day. Ay, kapait pa ya ining gitarang usaw ya. Maayon tatog niya pa si Francine. Kay igo lang kung muapag niya kung may pamatiyo ng usan mo. Kay siya man gito mismo ang mangunay nga muatiman kung may masakit. Pero karon, kinahanglan gyud kong mulihok ug mangunay kay wa siya. Lahi ra gyud kun naa siya. Di sab ko angay nga mo pahibaw siya nga nasakit si Miles. Kay basit makaapektar ni siyang pagpanarbaho dito. Mulingkod lang usa ko sa lingkuranan nila dinhi. Mientras magpaabot sa pharmacist. Uy, wa pa man manawag na ako ang pharmacist. Naatiman ba kato niya ang akong gipakwenta nga tambal para ni Miles? Excuse me ma'am, number 10. Ang ako ng number ang gitawag. Day, pilay imong kwenta. Di ara imong order, ma'am. Kumpleto na nata nagtambal nga naa sa reseta. Ha? Unsay kompleto? Di ara imong order, ma'am, oh. Kining, Day, sigurado kang ang ako ning order? Pila raman tong akong order. Nganong naaman ni sliced bread, mga juice, ug unsa pa ning uban dinhi. Usa pa, diliin taon pa igo ang akong kwarta ini, Day. Bayad na ng tanan, ma'am. Gibayaran na si mong mister. Unsa? Unsay gibayaran sa akong? Tuara na siya, ma'am, oh. Ha? Si Greki? Ako ibitbit na ko rin, bay. Saan nagbagoon ba taong kanay? Oh, tagari nga gipalit. Abi na kong tambal na imong paliton. Niya mo lagi, suke, mga Diyos. Niya pa'y palaman. Niya bagi slice bird. Mildos, niya tanan ko rin. Ha? Sa tanaw na ko, sobra ni sa dusbilang katidad ining imong palit. Ha? Kuan. Karon pa ko makapantay nga may tibuok ko sa kalibo daya nga akong pitaka. Napilo. Mao'y akong gipuno og bayad ining tanan. Aw, mo ba? Na, manglabang na ta isyot kay gipaabot ra ba ni sa doktor ang tambal. Ayaw sa ko rin. Relax. Napili ka sa kiyanan, oh. Bligsan ta. Karoon na akong ka-timing tagunin sa kiyanan. Si Greki og si Apio tutua sa kilid sa pharmacy. Okay. Nagdantaw na mo. Wala. Okay na. Labang ta ko rin. Siya pagsigihan mo. Ha? Di lingi na pa. Tara. Sige, isyot. Paspas! Kuyawa ko na mo diskarte dong Grigi. Oy! Abti ka gyud kaayo nakasunod ni Corina sa... Nibaw ko nga piki sa kwarta, Piot. Bisan pag dili apiki, angay lang ang mutabang ko nila. Ngisim ka. Wa dugoy. Tanawon tag sa tanang maayo na kong gihimo para nila, Piot. Maglikay bagyapon ako sa Corina. Ha? Tanawon ta. Oh. Lain kira akong pamati da. Murag lahi ra gyud. Uy, pagtarong niya, Sir Franz. Sugoy layan na imong pabati. Oh, Malipong ka? Labarangin mo o unsa? kon. Ganiha pa ning akong gibating kakulba check.
Lain gyud ang akong paminaw. Murag Usay murag. Murag unsa, Sir Franz? ipalayo ng unta. Anong day, Sir Franz? Usa may imong giuna-una. Ang akong pamilya dito sa amo, murag doon na gyoy, dili maayong nahitabo dito. Murag doon na gyud. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!